So poho na natay available yung dragon fruit. Dili na lang itlog atong produce natay dragon fruit. Tugod na sa Andre. Sila kagrintang pre sa te. Oh, tubo na munga na ni ugma guys. Ko grinta man ta. So maon ni siya guys, natanaw na mo padong didto. Diha straight distansya lang og 1 meters ra mo gi distance. Ang row niya is 4 meters. So hanto na didto. Tumoy gyud dito, tumoy gyud. Giingon guys nga di gid laliman nanom na. Gamit among bara ni nang floor antique na kay ni guys. World War 4 pa ni. 3. Oh. So guys, welcome back sa atong YouTube channel karon. Lahi ang ato ang farming. Kita mo na akong gida. Kita mo sa background ato no. Ato ning tamnan diri guys og dragon fruit. 100 ka cuttings nga dragon fruit no. Diri sa akong likurang bahin, dako ni nga area atong tamnan para maka-harvest ta puho no. So tanawan ninyo nga video until the end para makakita mog tips. Kuyog nako ang among team na dra. Si Ma'am Joy, o tara si Ador og si Mirian, nag-start na sila og bangag. Mutabang ta nila guys para mas madali ang ato ang production. Let's go. Magsugod na ta og tanom guys. Let's go. So ang distansya ni 1 meter no. Ana te? Tara. Nagsugod naman sa. Oh, nagsugod na sa Andre. Sila kagrintang pre sa te. Oh, tubo na munga na ni ugma guys. Ko grinta man ta. Okay, bagol para kaot. Mao gyud bago. Adra oh, ako di are be. Nakabangag na resaan sa akong sudlan. Tambo kay atong yuta diri guys. Organic ni atong kuan ha. Atong gitanom atong target diri kay organic ato ang kubkob na lang. di ta mo hatag og synthetic nga fertilizer oh ana. Tatanom na kog usa guys. Straight. Sige. Oo. So, tiwason sa ni namo. Continue mig tanom dire. Tanawan ninyo inig kahuman. So magbangag tag ingon ani gilawmon. Ay lang kay ninyo kuan kanang lawma kanang sakto lang kuan ang iyang roots. Kay rooted naman niya atong gipang tanom nga yay sakitas dragon fruit. Dragon fruit mas maayo mag-gloves mo na rooted na ni siya. So mas maayo manano mo rooted na siya no. Sige. Tara, tanom ng an. So ingon ana lang guys, inyo hadeng kuanon timan-an nga usara gyud ka steam no. Steam bay tawag ana kanang usara ka bukuan ba para kanang dili mo ilog ang iyang nutrients no. So tagsa lang gikan sa babaw niya ato na tas taas kumutubo na siya ato na ta magpa-shoot og tagduha ka sanga duha-duha no. So mo na ang distance no mga 1.5 meters. Ako tong usbon di ay kay naamtoy sanga dapat usara gyud ang ato ang kani ba. Kuaon ni nako. Oh na. Birada ta guys. Mo na to pasingot ron. Happy Mother's Day tanan sa mga mothers diha. Kay Mother's Day special ron planting dragon fruit. Farming na ta guys no, katiguang naman ta. Anak man na basta maguwang. So poho na natay available yung dragon fruit. Dili na lang itlog atong produce natay dragon fruit. Dire. Tanawa na lang diri lab. Di ka kakita. Dili oy, lisod kaayo. Nindot to lagi na ata toy kuan. Ha? Linsa. Straw ba? Tara ban oh. Ana street. Man ka oy dara oh. Ha? Mo ni linsas magsasaka. May pagka ni atong isubay. Dire. Adra. Oo kani. So first time ni nato nagbangag-bangag kuan ha. Kabasakan. Basakan ni siya guys. Pwede mo ni kuan ang crops ani. Mais. Mais gini siya originally. Testingan lang na mo dragon fruit ni Ma'am Joy kay daghan na kayong dragon fruit sa iyang balay dito na stock tangki. So ato itanom. Subayo na ni natong kinukuan ni Noy Litoy. Shout out Noy Litoy. Si Noy Litoy is usa na ka magsasaka nga lumad ring lugar ah. Dili ra man kasi trabahoso niya, gusto kag pasingot. To kay ni buntag sayo. Saro rasa size pa. Pero ang init sakit na.
Na. Sige, tiwason sa na akong bangag diri guys, no? Nas Ma'am Joy diri ay more. Gato pagid sila guys nga mangamang may eleksyon mong gud pa doong. Namin sa bukirang bahin sa Barili. So tiwason sa nina mo na taas. Kaya nigtamnan mga 100 ni kabuok, no? Napagani daghan dito mga rooted nga mga kuan si Ma'am Joy. So tiwason sa nina mo. Pagpadayon gihapon mi diri, no? Og binangagay og tinamnanay og dragon fruit. Almost 90% na among natamnan. May napuno na to dring artista si Ibana Alawe. Ito si Nang Flor. Muna yung sindira diri. Hindi na mag-silbi, oy. Ari o niya. Kabuhan ka. Tiwas na guys. Saktong pasingot. Oh, kada semana laagawon. Makalugar po may laag mi diri. Kada semana man kumuuli biya na konsing sige deliver na tog maneh. Napuno lang na akong rep og maneh. Tig 200 gyud. Shout out Donya Konsing, mari na to nag-harvest. So daghan na kay paspas ng amo ang pagpananom dere. Kana si asa yung bangaglab? Tara. Tari ko. Na lang bana lang pero mas nindot og na straw. Mas straight gyud. Na lagi okay na ay para watay cost. Tiwason sa namo diri guys, kano? Hapit na may mahuman tanawon patanawon nya ta mo igahuman ha. Mao ni ato ang video karong Mother's Day. Happy Mother's Day ng Flor. Tura, loyo. So guys, ang oras alas 7:29, nananomi alas 6. So ska oras mi kape nakatanomi og almost 200 ka mga dragon fruit, no? Katong iyahang rooted nga dragon fruit. So kami nagbangag ni Ador, to sila dito, nagtiwas, sinang Flor og Mirian og si Ma'am Joy. Ito sila. So dili gud lalim, mananom, di ay gyud sa. Bisag kani amo busy ra kayo nga bangag-bangag kapoy pod. Nahurot ang ako ang energy. Mas maayo pang magbisikleta si Tatay Opaw. Nas Ador, inom sa tag tubig. Ay, ate mo pula, taligsik. Kawayan po tulab. Tingog, oh. Ako silang bidyuhan, patanawon ta mo sa amo ang nga tanom dire. Basa sapato. So guys, mo na ako mga kuyog dire, no? Nga nagtanom. Hi mo! Happy Mother's Day. Oh, na si Ador, si Nang Flor, si Ma'am Joy, og si Mirian. Mao ni ang team Tatay Opaw ron, no? Oh, mana. Dragon fruit, na humana namo good og tanom diha kutob dito sa Tumoy. Mga 200 siguro ka kuan rooted ang dragon fruit ang amo ang natanom. So i-update mo ani pohon. Oh. Isagbot ang uban. Patanawon ta mo ha sa among natanom. So maon ni siya guys, natanom na mo padong didto diha straight. Distansya lang og 1 meters ra mo gi distance. Ang row niya is 4 meters. So hantud na didto. Tumoy gyud dito, tumoy gyud. Tumay saging. Oh, tamay saging nas tunga. Oh. Muna among agi karon, no? Pag receive kayo mi mga 1 hour kape ng among planting kay daghan man mi. So, Wala pa ne. Di may mahuman. so man giingon guys nga di gid lalim mananom na. Gamit among bara ni Nang Flor, antik na kay ni guys. World War 4 pa ni. 3. Oh, duha ka buok. Tungod sa kaantek. Tungod sa kaantik dugay na kay ni sila, no? Sa panahon pa ni Magellan og Lapu-Lapu na ning mga perting gaana ra dali ra kayo. So, i-update mo diri pohon sa progress sa ato ang crops nga dragon fruit, no? Diri sa Barili, Cebu. Pohon maka-harvest na tani pohon. I-update mo na mo kung makalaag mi diri pohon, no? Daghang salamat sa pagtan-aw guys. So ganahan mo farming ay mo kalimot subscribe sa tong YouTube og follow na lang pud ang ato ang Facebook page. Kakahis bara oy. Nauka man di ay. Oh, na